Gipahibaw ni Secretary Leonor Briones sa Department of Education nga posibleng sa Agosto 24 mabukas ang klase alang sa school year 2020 o 2021. Sa report sa GMA News Online, gipasabot sa sekretaryo nga posibleng mahitabo kini pinaagi sa online tungod sa nagpadayon karon nga enhanced community quarantine o ngadto na sa general community quarantine nga gipatuman sa nagkalaing lugar sa nasod. Gipahibaw usab ni Secretary Briones nga formal na natapos ang school year sa 2019-2020 niadtong miaging Abril 30. Apan giangkon sa kalihim nga dakong hagit sa Department of Education ang bag-ong teaching methodologies nga flexible learning option kon FLO nga gipaspasan nila paghanay sa pagkakaroon. Iyang gipahibaw nga may mga tungaan nga mga pampubliko o mapibado nga andam nga ipaagi sa online ang school lessons. Hinoon ang uban ipaagi sa cellphone o telebisyon o kaha sa radyo. Hingpit na usab nga gibasura sa DepEd ang pagpahigayon sa palarong pambansa o sa Brigada Eskwela nga saga ni pahigayon pipila ka semana sa di pa magbukas ang klase.